minahal kong matalumnon. Okay. Karon day ikaduhang adlaw sa pagpanghatag o pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom, guys. Today is December 1, unang adlaw sa December. Atong bisitahon, guys, og unsay kahimtang sa mga senior nga gihatagan og pensyon diri sa lungsod sa Matalom, guys. O December 1, 2023, guys. Atong bisitahon kung unsay update o unsay kahimtang ngadto sa gym nga area kung diin nag-distribute o pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom, guys. Atong bisitahon, guys, kung unsa nay update o daghan na bang mga senior citizen nga gipanghatagan. Okay. Ano, guys, kung unsay update sa mga kumana akong on, madam. Sa barangay ko, San Pedro. Okay, itong bisitahon kung adaghan pa ba ang mga kuan. Daghan pang barangay, madam, no? Kumusta? Senior na. Nakadawat na? Okay. Okay, mauni senior citizen nga gipanghatagan og pensyon. Last day ron, madam, no? Last day niya. Taga-timplan sa mga na ba? Ugmaan mo rin maapo siguro. Kaya timplan sa mura magwa pa. Okay, mauni area kung diin ng hatag o pensyon niya. Munita barangay San Pedro naman, oh, San Pedro. Okay, maunig nakadawat o pensyon diri sa lungsod. Unsay atong mga istorya, madam? Salamat, sir, ma'am, sa inyong hinatag na kuwan sa mga senior. Tiguang mga tiguang, ma'am. Okay, mga ato ang mga usa ka beneficiary kung diin gipanghatagan og mga pensyon, guys, diri sa lungsod sa Matalom. Okay, good luck. Iko pipi andaw motabang sa lungsod og mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom.